47 ka mga DPWH project sa Albuera, Leyte gisusi sa lokal nga kagamhanan. Ani ang report ni Marie Dumabo. Kagahapon, formal nga gisusi sa Local Project Monitoring Council o LPMC sa lungsod ang mga proyekto. Gipangunahan kini ni Albuera Mayor Roland Kerwin Espinosa. Matud sa mayor, tumong nilang susihon ang 47 DPWH projects nga naa matud pa sa listahan sa naisgutang ahensya. Mutabang ta sa atong presidente para masulbad yun na niya. Kung di man niya masulbad na kung sanang mga politikuha o kinsa ng mga naa sa DPWH nga mga kurap, at least makatabang ta, makahatag ta nila diya para masubay nila ang dapat manubag sa corruption nga nahitabo sa amoang lungsod. Sa unang adlaw, gedto nila ang Kambalading Talisayan Tabgas Diversion Road, flood control project sa Barangay San Pedro ug gipangita nga port construction sa Barangay San Pedro. Nakita matud pa ang substandard nga dapat nga gigamit sa riprap sa Diversion Road project. Ang Kambalading Talisayan Tabgas Diversion Road nalakip sa Indicative Annual Procurement Plan Fiscal Year 2021 sa DPWH Leyte 4th District Engineering Office. Base sa app, anaa sa kapi 9.6 million pesos on project cost. Gi-question usab sa mayor ang port construction sa Barangay San Pedro. Nag-check rata sa mga projects nila. Kung unsa atong makita, mao sa ato isulti. Base sa papel na mo gigunitan based on the report per accomplishment. Unya nahitabo man nga palawa, 1% ana. Padayon pa nakigalayan ng GMA Regional TV Balitang Bisdak sa DPWH Leyte 4th District Engineering Office aron sa pagkuha sa ilang habig. Uban ni Clans Gabutin, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.